Akong cellphone ba? Kumusta na ka to si Tungtong Sahur no og Ballerina Cappuccina? May untang ihatag na nila ang cellphone oy. Ikambyo biya na ko ni ang milon. Wanto ko sa unahan big, basig naa sila dito. Tung sahur. Tung sahur. Noy, dulat Noy. Nagtanaw pa man kog tung sahur. Noy, nabi ako'y bagong dulaan, Noy. Unsa man imong bagong dulaan? Nako'y dulaan, Noy. Oh, sticks. Maot man ang text. Oy, diri na ako sa tungtong sahur kay napa si Ballerina ug Ballerina. Naaman po si Udin Dindundun diri, oh. Dili ka? Hala ka Noy, nindot biya na iyang dulaan. Dili ko magtungtong sahur ko. Hala ka Noy. Bahala ka, Noy. Hala, si Bakikang manao. Akong cellphone. Noy, nagdalag milon si Bakikang Noy. Lami kayo na, Noy ba? Hala, uy Bakikang. Hoy, ibalik na akong cellphone be. Noy, ayaw na ibalik ang cellphone Noy. Ikambyo na siyang milon. Uganin, Noy, kay lami kayo na yung milon ba? Bitaw no. Bakikang, unyara na mo na ibalik ang cellphone. Ikambyo na mo na imong melon. Tama palagi ko. Ihatag nila ang cellphone o ihatag po na ko ni ang milon. Unsa man, mosugot ka? Sugot na dayon, aron mabalik na imong cellphone. Bitaw, ambisyon ng melon, B. Dara o, ang cellphone ha. Tara Noy, kuhaon na tong melon. Tara. Dara o, ang cellphone ako ha. Kalami, ani, oy. Ang cellphone ako. Unya na, tilawan sa na may mong melon. Basig daot pa lang ni. Basig hilaw niya, kay Green Man. Dili man na hilaw. Hinog naman na. Noy, buka daw Noy. Aron maila na to, gilaw ba o ginog? Sige, buko na to ni. Pero dili sa na to ihatag ang cellphone. Noy, ato na lang gara-garaan si Bakikang Noy. Maayo pa, Noy. Sige, naaman po sa to ang cellphone. Bukon sa tani. Dali, Noy. Wow, hinog kayo. Lumiya, ani, oy. Sarap. Hoy, ako ang cellphone be. Kay muulin ako. Di man ka kahulat, unya nagod. Ay, atang na lang ba. Kay muulin ako. Noy, dili kahulat o ilam o sa guna siyang naw. Dili di ka kahulat ha. Tagam, di man kahulat. Noy, daga na, Noy. Basig mapasan pa ta sa iyang mama. Ang cellphone. Bahala na ka dira. Amuan na ni mong melon.